Apply what you have learned and experienced. Kanang imuha bitaw mga pagsulay sa imong kinabuhi, kung giyon sa kapagluwas sa Ginoo, giyon sa pagpakita sa Ginoo ang iyang gahom diha kanimo, i-apply nimo sa imong kinabuhi. Gamiton nimo ni siya nga buhing testimonyo. Kaya nung mo sa ako ang message last prayer meeting, nakaning ato ang mga pagsulay, usak ka kahigayunan to witness kung unsa ka maayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung wala kay mga pagsulay, kung wala ka tay uga og mga unos sa mga pagsulay diha sa imong kinabuhi, unsaon nimo pag-ingon karon sa imong higala, sa imong mama, sa imong papa, sa imong mga igsoon, sa imong paryente, mga kasilinganan na ang Ginoo maayo sa imong kinabuhi. Wa man ka makasinati ana nga maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay panahon sa mga pagsulay, dayon naman lain kag reklamo sa Ginoo. Pero kung nasinati ni mga giluwas ka sa Ginoo sa panahon sa imong mga bagyo sa kinabuhi, mahimo kining buhing testimonyo aron mapaila si Jesucristo ang imong Dios ngadto sa mga tao nga wala muila sa imong Dios. Mao kini ang mahimong gamiton nimo nga ang Ginoo nagluwas kanimo. Ang Ginoo nagtabang kanimo sa panahon sa imong mga unos. Munang mga tao sa palibot, apil na ang naa sa imong panimalay, mahibulong gina sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, bisag taliwala sa mga pagsulay, nagpadayon ka mang matinud-anon sa Ginoo. So diha ka makapaambit sa ilaha. Nagpadayon ka tungod kay maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, dili ta exempted sa mga pagsulay, mga kasakit sa kinabuhi. In fact, si Jesus mismo nag-remind sa iyang word, ingon niya, tungod kanako pagasakiton ka mo. So, dili bot pasabot na himo kang Kristohanon kay wala na'y kasakit. Hayahay. Kung dili, doon na gyoy pagsulay. Kay ang mga pagsulay, kabahin ka na, aron ikaw mas mulig-on pagyod sa imong pagtuo, pagsalig na kaniya. Ang imo lamang buhaton to overcome the storms in life. Ang imong buhaton aron madaog nimo kana ng mga bagyo sa imong kinabuhi igsuon is to pray always sa ato ang balaang navigator, divine navigator, and to meditate the word of God as our navigation lights. Ingon nga ato ang suga samtang galawig kita sa pag-alagad sa Ginoo. And then apply what you have learned and experienced. Kung unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, kung giun sa kaniya pagtabang o pagluwas, i-apply nimo diha sa imong kinabuhi.